Okay, so maayong adlaw no sab kanatong tanan. Ato ang mga suki nga tigpaminaw nini nga to ang ginabuhat sa pagtuon sa mga usa ka topiko ang marka sa mapintas nga mananap. Atong sumpayan usab ang ato nga kanhi nga natun-an. Nya na niabutas pagtuon didto sa Daniel City 25 nga dunay usa ka dako nga gahom. Usa ka gahom nga nga makigsulti siya batok sa halangdon nga uyamot ug iyang paluyahon ang mga pinili sa Dios ug maghuna-huna siya sa pag-usab sa balaod ug sa kasuguan ug sa mga panahon ug himuon niya kini sulod sa tulo ka tuig ug tunga. So mo na atong susihon usab karon kung kinsa maning dakong gahom nga mohimo niini. So atong pagatun-an pinaagi nini nga libro nga ato na sa papadayonon sa pagbasa. So atong tanawon, sugdan nato ang kasaysayan sa sinulat. Atong unahon sa pagsusi kaning musulti sa dagkong mga pulong batok sa langdong uyamot diha sa Daniel City bersikulo 25. So konsultihan ko ikaw nga kung moingon example moingon ko nga ako mao si Kristo. Siguro moingon ka sa imong makahuna ka nga ingnon ko nimo nga tampalasan ko nga pagkatawo nga mag-angkon-angkon ko nga ako si Kristo. Diba? Pero konsultihan ko ikaw nga adunay gahom nga nipuli sa kaupat nga gingharian nga mao ang paganong Roma ug miangkon siya niini. Ang Roma kaniadto sumala na sa akong hisgutan usa kini sa ka pagan Rome, pagano. Apan may mipuli niini nga ang Roma nahimo na siyang Papal Rome. So atong tan-awon mabasa nato sa Catholic National nitong Hulyo 13, 1895. Ang giingon dinhi, ang iglesia naghimo nini nga pag-angkon. Ang Papa dili lamang mo ang representante ni Jesucristo, kundi siya mismo si Jesucristo nga gitago sa ilalom sa bilo sa unod. Nagsulti ba ang Papa? Oo, siya miingon nga siya mao si Jesucristo. So asa nato mabasa? Sa Catholic National niadtong Hulyo 13, 1895. Napagyod. Si Juan Capito nagsulat mahitungod kang Papa Leo X. Kung ang pag-alagad sa Dios mo ang paghari, ikaw maghari pinaagis pag-alagad kang Leo, kay si Leo mo ang Dios dinhi sa yuta. So mo na atong mabasa gikan niini nga libro. Napagiglaing libro. Gikan sa Ferraris Ecclesia Dictionary Catholic. Ilalom sa sinulat nga Papa or Pope. Atong mabasa. Ang Papa hilabihan kadungganon ug halangdon uyamot. Mao nga dili lamang siya usa ka tawo, kundi Dios siya ug puli siya sa Dios. Tanaw ra? So, mao nag-ingon. Kinutlo gikan sa 27 ka mga proposition ni Papa Gregorio VII nga mabasa sa Dictates of Hildebrand. Mao kining mosunod. Tama niya? Mabasa kini sa Dictates of Hildebrand. Unsa may giingon? Nga ang Romanong Papa lamang ang giilang universal. Sunod, nga walay bisan kinsa nga makigluon sulod sa usa ka balay kauban sa usa ka ekskomunikado sa Papa. Nga ang tanang prinsipe muhalok sa iyang tiil lamang. Next, nga dili siya mahukman ni bisan kinsa. Nga ang Iglesia Romana wala gayud masayop og dili gayud masayop sigon kasulatan. Awara, giangko nila nga di gid sila masayop. Pero ang Biblia nag-ingon nga walay tao dinis kalibutan nga dili makasala. Ang tanan makasasala. Pero lang giangkon nga sila dili gid masayop. Kay ang walay pagkasayop iya ra man ang kinaiya sa Dios. Apan sila kay nag-angkon man sila nga sila Dios, manang giangkon usab nila nga wa sila nga pagkasayop. Nga siya makapawalay sala sa mga ginasakupan gikan sa ilang pagpakig-uban sa mga hari nga dili matarong. Naura? So mo ni ilaha nga giangkon. So sa usa ka sinulat
sa extravagance didto sa Antwerp gipitsahan og 1584. Makita ang mga pulong kaniha timanay. Dominum Dion Nostram Papam, linya 153. Kini nagkahulugan nga ang atong Ginoong Dios nga Papa. Na klaro kay na basara ko na kanang nasa ubos. Kani. Dominum Dion Nostram Papam. Nga ang buti pasabot niya na kini nagkahulugan nga ang atong Ginoong Dios nga Papa. Di ba? So, nakita nato nga ila gining angkon sumala pa sa mga libro nga atong gikutlo. So mahitungod sa Daniel City 25 atong mabasa kang sa Clark commentary. Sila o ang mga pope o mga papa nangako sila sa pagkadili masalaypon nga unta kinaiyaram kini sa Dios. Sila nagpatuo nga makapasaylo sila sa sala nga unta ang Dios lamang ang makahimo nini. So kanang pag-angkon nga dili sila masayop kinaiya mo na sa Dios kay ang Dios walay pagkasayop pero ila kini nga giangkon nga giangkon pag nila nga sila makahimo sa pagpasaylo sa sala sa mga tao nga unta ang Dios ra may makapasaylo sa ato nga mga sala. Ang Roma 3:23 nag-ingon sanglit makasala or nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Og sa 1 John 1:8 nagaingon apan kung kita magaingon nga kung wala kitay sala o wala kitay kasalanan kita naglilong sa atong kaugalingon ug ang kamatuoran wala kanato. Kung mangkon ta nga wa tay sala, atong gilimbungan ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. So, kung ang usa ka tawo magaangkon nga siya walay kasalanan o nagaangkon nga siya usa ka Dios, kining tawhana nagapamati sa lain nga nagapamulong. Ang papado dali ra kaayong musigo sa unang timailhan nga kinaiya sa sungay nga diutay karon madto kita sa ikaduha nga kinaiya. So unsa to kinaiya sa gamay nga sungay? Musulti siya batok sa halangdon o yamot kanang butang moangkon pud siya nga siya Dios. So natukma niya si didto sa papado nga Roma. Daghan man nag-angkon nga sila Dios pero kining pag-angkon pud sa Papa mohilabihan kaayo kadako. Kay nilukop kini sa tibuok nga kalibutan. Ikaduha nga gihimo nga magpaluya siya sa balaan sa halangdon o yamot. Unsaon niya pagpaluya? Atong tan-awon. Ang mga magsusulat sa nangagi o ang mga gitawag natog mga historian nagasulti kanato nga adunay mga 50 hasta sa 80 milyones ka mga Kristiyanos nga gimartir or gipamatay sa mga kamot sa iglesia sa Roma o iglesia Romana. Kining mosunod nga kinutlo gikan sa Encyclopedia Americana makatabang kanato sa pagbati bisan gamay alang sa nanghitabo sa ngalan sa relihiyon. So kining gitawag natog Inquisition. Kining Inquisition usa kini kahukman na justisya nga gitukod sa iglesia Romana kaniadtong panahon sa kinatung-ang katuigan o gitawag natog Middle Ages. Nga adunay dagkong gahom aron sa pagpahilom sa mga tawo nga gitawag og irihis. Ang mga irihis gihukman nga kaaway sa rasa sa tawhanon. So morning kani makaplagan gani ka o ingnon gani kanilang irihis, giisip kanila nga makaaway ug ang imong kinabuhi na miligro. Kay kini mga irihis manggod ilan ang gipamatay ngadtong panahon sa Inquisition. So hangtod sa pagkatapos isa sa ka-12 ka siglo adunay lain-laing matang sa silot nga gipahamtang sa mga irihis na ang uban nini pamultahon, prisohon or himuhon bakang ulipon unya ilugon ang tanan nilang mga kabtangan. Then pagpahilayo gikan sa kaugalingong nasod nang isalikway silang kaugalingon nga nasod unya ang uban pa ganini bitayon og sunugon nga buhi. Ang pagpaantos gigamit sa mga sibil sa hukmanan sa panahon sa kinatung-ang katuigan. Nitong Middle Ages, nitong 1252, si Papa Inocencio IV naghatag og gahom aron gamiton kining pagpaantos pinaagi sa Inquisition. So kinsay naghatag og gahom aron kining Inquisition mahimo gyud nga matuman nitong 1252 si Papa Inocencio.
Ang irihis makasala sa espirituhanong pagbudhi. Kung mulahi ang ilang pagtuo kaysa mga Romano Katoliko. Kung ang imong pagtuo gani sukwahi sa gitudlo sa simbahan sa Roma, tawgon kanila nga irihis mo na nga hukman kanila nga patyon. Gani ang pagpamatay niabot gani ngadto sa lubnganan kay daghan kayo sa mga tao nga mga nahimong nakaplagan lang irihis ilang gipakalot ang mga lubong ug ila pa gyud nga gipasunog ug giagaw nila ang mga kabtangan nitong tawo nga namatay na. Mubo ra kini nga tikang gikan sa argumento nga kon ang silot sa pagbudhi sa Sibel nga gobyerno mao ang kamatayon, unsa pa kaha ang pagbudhi kang Hesukristo nga mao ang ulo sa iglesia. Ora, ang silot gani sa pagbudhi nimo sa ilang nga pagtuo kamatayon nan kung unsa pa kaha kadako nga silot kung si Kristo nagoy imong budhian nga mao gini siyang ulo sa iglesia, mo na siyang ato nga Dios. Alang sa mga irihis nga napamatud-an apan mibakwi sa ilang krimen, ang naandan nga silot mo ang pagkabilanggo sa tibuok nga kinabuhi. Alang sa napamatud-an apan dili mahinuklogon, maingon man kadtong mibalik sa kanhin nilang kasaypanan, sila igatugyan ngadtos kamot sa gobyerno idumanan sa pag-ampo nga unta hinahinayon lang ang pagtagod-tagod og pagtagod-tagod sa ubang bahin sa ilang lawas ug pagpatay kanila. So dili basta-basta gid ay. Sa diha nga makaplagan ka nga ikaw irihis nya mubakwi ka ang imong nga silot, dili ka patyon sa uban. Presyohon lang kay lifetime. Nang uban pod kung nakaplagan ka nya wa ka maghinuklog ug dibalik lang gihapon ka sa imong nga gibuhat, ang himuon na lang, muhangyo na lang ka nga hinahinayon lang pagtagod-tagod ang imong lawas, patay lang gyapon. So, paghahok man sa seremonya, kining mga makaluluoy sa pagasunogon dito sa lugar nga gigahin alang kanila, kadtong mubakwi dito sa sunuganan, panalitan dito na kasunuganan. Nya, bakwion nimo ang imong ipangtudlo nga sukwahi sa gitudlo simbahan. Ilan lang kang tuk-on aron nga inagsunog si mo dili na ka masakitan, patay lang gyapon ka pero dili na ka mamatay sa sunog kun dili namatay ka tungod kay gituok man ka pero sunog lang gyapon ang imong lawas. Gani ang kamot sa Inquisition matod ba sa giyon ganihan niabot pa man gani ngadto sa lubnganan. Ang nalubong ng lawas sa mga napamatud ang irihis ginakalot aron sunogon. Ang mga kabtangan sa ilang pamilya ginapang agaw, so giilog po nila ang ilang kabilin dito sila nga pamilya. Ang mga membros Inquisition nagpadayon sa ilang walay ko kaluoy nga buhat sama sa mananap nga salbahe. So kini nga kinaiya dili ni kinayag tao. Mo ni sa Biblia gitawag sila mapintas nga mananap kay kining ilang gipanghimo manggod. Mura gid sila nga bitaw mananap nga salbahis kaayo. Mo nang gisimbolohan sila mananap nga mapintas. Ngatod pa ni J.J. Rowe University of Western Ontario, Encyclopedia Americana, Volume 15, page 191 and hantod sa 194. So dito, bisan gani dito sa Espanya sa panahon sa Inquisition, dahil kapin sa 300,000 ang nag-antos na dito sa France o sa Espanya. Adunay 300,000 ang nag-antos tungod dining Inquisition. Ang 31,912 gisunog ug adunay milyon pa nga gipamatay sa tibuok Europa tungod sa ilang pagtuo. So, kaning mga tawo nga nangamatay tungod kay lahi ang ilang pagtuo ngadto sa gitudlo simbahan, nangamatay dito sa Espanya. Pilang nangamatay dito sa Espanya? 300,000 sumala pa sa record sa historian. Nga ang 31,912 niini gisunog og milyon pa gyud ang gipamatay tungod kay sukwahi ang ilang pagtuo nga gitudlo sa mao nga dako nga simbahan. Kini gipakisayod gikutlo gikan sa sinulat ni Lorente sa iyang libro nga The History of the Inquisition in Spain, page 206 to 208. Makita nato nga kining atong istorya karon makita ni siya sa libro nga The History of Inquisition in Spain itong sa page 206 to 208. Sa wala gay duda ang papado nakatuman si kaduhang timailhan sa iyang kinaiya. Sang una natuman niya ang kinaiya nga
mag-angkon siya nga siya Dios, makigsulti siya batok sa Dios. Ikaduha, iyang paluyahon ang mga pinili sa Dios. So pinaaging inquisition, iyang gipamatay, gipanglutos ang makatauhan sa Dios nga nagbarog sa kamatuoran. So ikatulo, nga siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon ug mga kasuguan. So atong tan-awon kung gihimo baka ni nila. So unsa man nga panahon ang giilisan sa Iglesia Romana Katolika. So ang panahon sa pagsimba, kay ang pagsimba sa nga gipili sa Dios nga adlaw, ikapitong adlaw nga mao ang gitawag og Sabado, apan ilang giilisan og Domingo. So ang unang adlaw semana nga kining Domingo mo ilang gipuloy sa ikapitong adlaw. Kung atong tan-awon ang balang kasulatan, ang Dios nagpili gyud sa ikapitong adlaw. Gani sa ilahang libro natay gitawag question and answer sa ilahang libro. So nangutana silang libro, unsa man ang adlaw nga Sabat? Tubag ilar po ning gitubag. Sabado mong adlaw nga Sabat. Pangutana, ngano nga Domingo man ang atong gipakabalaan ug dili ang Sabado? Tubag, Domingo ang atong gipakabalaan ug dili ang Sabado tungod kay gibalhin sa Iglesia Katolika ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kiniadtong AD 336 didto sa konsilyo sa Laodicea. Matod pa sa The Converts of Catechism of Catholic Doctrines, mo ning gitawag tog CCC, di ba? Sa CCC page 50, 1934. So ilang giangkon dre nga ang adlaw gyud nga igsisimba o ikapitong adlaw nga gitawag natong Sabat is Sabado. Pero ngano man nga nagbantay sila Domingo, matod pa nila ang Domingo kuno nganong mao ilang gibalaan ug dili ang Sabado tungod kay gibalhin sa kinsa nagbalhin dara. Gibalhin sa Iglesia Katolika Romana. So muna sila mabasa na to sa ilahang The Converts of Catechism, ilahang nga doktrina. Gibalhin nila niadtong 336 AD dito sa konsilyo sa Laodicea. Sumuto nga grabe ang pagpamatay sa tibuok nga kalibutan tungod lang gyud niini nga balaod. Sa pag-usab pangud nila sa balaod, ang gibantayan magud sa mga katawhan sa kanhing panahon adlaw man nga Sabado. Pero kay gusto man gyud nilang usabon, ang uban dili man gyud motuo niini, mao na nga ilang gamitan og pagpatay sa mga katawhan aron mga katawhan mga hadlok og mosunod silang balahod. Kay kung dili man mosunod silang balahod, patay na. So unsa pa gyud? Pangutana tong padayonon, unsaon nimo pagpamatuod nga ang iglesia adunay gahom sa pagmando sa mga piyesta ug mga adlaw sa nga balaan? Tubag, pinagis pagbalhin sa Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo. So ilang giangkon nga aduna sila gahom kay nakaya mo nila balhin ang Sabado ngadto sa Domingo. So giunan usab sa protestante mao nga sila usab ang nagpagkasukwahi sa ilang kaugalingon pinagis pagbantay sa Domingo bisan wala nila tumana ang uban nga mga piyesta nga gimando sa maong iglesia. Matod pa sa libro ni An Abridgment of Christian Doctrines, page 58, sinulat ni H. Taberville. Nga kini po daw mga protestante kaning niuyon rapod sa gihimo sa Iglesia Katolika Romana nga bantayan ang adlaw Domingo bisan pag ilang gisilikway ang mga piyesta nga gihimo sa mao nga dakong simbahan. Tinod man pod kining mga uban nga mga protestante wala taon sila nagpista, ilang ginasaway ang mga pista nga gihimo sa Katoliko pero wa nila nabantayan nga nagsunod gyapon sila sa dako kay nga balaod gihimo sa dakong simbahan nga mong pagbantay sa adlaw nga Domingo. So nausab ang panahon sa pagsimba, nausab ang balaod sa Dios, kay balaod sa Dios hinumduman mo ang adlaw ng ipapahulay nga mao ang ikapitong adlaw o gibalhin sa unang adlaw. So maay gid ang pagkausab nagigsuonan. So tiwason pa gid na Converts Catechism. Pangutana, aduna bay laing paagi sa pagtino nga iglesia adunay gahom sa pagtukod og mga pista o festival sa kasuguan? Tubag, kung wala pa siya ni ana nga gahom, dili unta niya mahimo nga balhinon ang pagsimba sa Sabado nga ikapito kaadlaw ngadto sa Domingo nga nahaunang adlaw semana. Hinuon ang kasulatan wala naghatag niini nga katungod sa pagbalhin. So ila ra pong giangkon nga kining pagbalhin nila
sa Sabado ngadto sa Domingo, ang balaang kasulatan wala gyud naghatag kanila katungod nga ibalhin. Ila-ila ra ni nga himo-himo. Pero tungod kay nag-angkon manggod sila nga Dios sila, gamahanan sila, ila gyud nga gipanamas-tamasan ang balaod sa Dios. Ug mo ni nga nilukop sa tibok nga kalibutan. Mo ning uban nato nga mga katawhan malabi na sa mga katigulangan, miingon dayon unsay namat-an mo ay kung mao nalay akong pagkamatian kaya sa ilang nga pagmata, ang ilang nga paglutos manggod niini. Miabot kini sa 1260 ka tuig mo nang giingon nato, tulo ka tuig ug tunga. Kay ang ilang panahon sa una, ang Jewish calendar adunay 30 ka mga adlaw sa bulan. So sa isa ka tuig adunay 360 ka adlaw. 360 times 3 nga i-plus pa gyud mo ang katunga sa 360. Mo resulta ni siya 1260 days. Kung maghisgot gani tag propesiya, ang adlaw nagpasabot na matod pa si Ezekiel 4 bersikulo 6, ang usa ka adlaw sama sa usa ka tuig. So sa ato pa usa ka adlaw, usa ka tuig, 1260 days equivalent siya sa 1260 years. So ang pagpanglutos nila sa makatawhan ang lang sa pagtuman ni ini nga balaod milukop o miabot sa kadugayon sa 1260 years natong nagsugod ni natong 538 AD ug natapos natong 1798. So perting taas nga panahon ang ilang pagpang lutos sa mga katawhan. So ang papadong Roma nisigo gyud sa giingon sa Daniel 7:25 nga mosulti siya batok sa halangdong uyamot kay siya naangkon man siya nga siya Dios og siya usab ang naghimo sa pag-usab sa kasuguan ug pinagis pag-usab niya iyang gilutos ang mga katawhan sa Dios nga giingon sa Daniel 7:25 nga siya magpaluya sa mga katawhan nga pinili sa Dios. Unya iyang gihimo kini sa tulo ka tuig nga 1260 years nga tukma gid kaayo ang pagkaingon sa balaang kasulatan nga gisuportaran usab sa kasaysayan sumala pa sa mga libro nga atong nabasa, mga higala ug mga kaigsuonan. So karon murag tin-aw na nato gamay kung kinsa man ang giingon nga sungay nga gamay. Murag klaro na gamay sa ato nga pangunahuna. Ato na pong padayonon sunod kay naghisgot mo diri kung atong tan-awon bitaw ang napulo ka sugo nga gihimo sa Dios o nga napulo ka sugo nga gihimo sa Iglesia Katolika Romana adunay kalahian, adunay kausaban. Kung imong itandi o kung imong tan-awon ang Biblia ug ang napulo ka sugo sa Iglesia Katolika Romana ilang giusab-usab ang kasuguan. Gani ang Biblia nagingon sa napulo ka sugo, dili ka magbaton og laing Dios, tubangan ko. Ikaduha, dili ka maghimog larawan sa bisan unsang dagwa dito sa langit dinhi sa yuta, kunas tubig alalom sa yuta, dili mo yukbo imong kagalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kining ikaduhang sugo, ilan ning giwala. Og ilang gipasaka ang ikaduha nga sugo. Ang ikatulo nga sugo nga dili mo gamiton ang ngalan sa Dios pagpasipala. Ug ang ikaupat nga sugo nga remember the Sabbath day, kung basahon nimo ang ilaha nga doktrina Kristiyana, giingon didto nga santuson mo ang adlaw nga Domingo. Pero ang sa Biblia nga nag-ingon nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Sa unang kaadlaw magbuhat ka sa tanan bulhaton, apan ikapitong adlaw mo'y adlaw nga igahin nimo alang sa Ginoo. Pero sa ilaha sa doktrina Kristiyana, santuson mo ang adlaw nga Domingo nga wala na giingon sa balaang kasulatan, pero naunsa man nga nakumpleto gihapon nila ng pulo. Kay kapulo nga sugo ila po usab nga gibahin. Kaya ang napulo ka sugo nag-ingon dili ka maibog sa asawa sa imong gisigkataw, sa balay sa imong gisigkataw, sa sulugoon sa imong gisigkataw, o sa bisan unsang butang sa imong gisigkataw. Usaram ta na si kasugo sa napulo ka sugo sa ikapulo, pero ilang gibahin. Ilang himo nga dili ka maibog sa imong sasawi sa imong gisigkataw, ilang gihimog ikasiyam, ilang paging gisumpayan dili ka maibog sa mga butang sa imong isigkataw. Pulo, pero kana sila nausar na sa ikapulo nga sugo unta. Ngano man ilang naghimo tungod kay ilang giwala ang ikaduhang sugo nga dili ka baton og linilok nga larawan kay daghan mo sab sila larawan diha sila nga mga simbahan. So kita kung dili ta magtuon sa balaang kasulatan, malimbungan gid ta. Mao bitaw ni nga sa kanhing panahon
Katong pagpanglutos nila sa mga katawan gitawag to siya dark ages. Giwala nilang Biblia, dili nila pabasahon og Biblia mga katawan ang katarungan. Ingno nila nga kung mabasa kag Biblia mabuang ka, dili makabuang pagbasa og Biblia. Kung dili nila gusto nga imong mahibal-an nga ang ilang gitudlo di ay dili gikan sa balang kasulatan kundi pagtulon-an lang to sa ilahang nga relihiyon. Mao na nga ikaw karon nga nagapaminaw, kung imong tan-awon, kung imong itandi ang sugo sa Ginoo, ang ilang sugo, makita gid nimo nga adunay gid kalahian. Mo na nga himo nato ni nga pagtuon karon aron kitang tan mahayagan o malamdagan ang atong pangunahuna kung unsa man gyud ay ang tinuod nga kamatuoran. So, karon ato namang nakaplagan kung kinsa gid ning tawhana, kinsa ning dakong gahom nga giingon das Daniel 7:25 nga nag-angkon nga makigkontra siya ngadto sa Dios. So ato nang nakuha o nahimo gid nila kini, nga sulod sa 1260 ka mga katuigan. Tukma gid kaayo sa diha sa tuig 538 AD. Gisugdan nila ang pagpalukop sa ilang nga pag-usab sa kasuguan, gisugdan nila pagpanglutos sa mga katawan. Natapos kini niadtong 1798. Kay niadtong 1798 aton tan-awon kung unsay nahitabo dito sa 1798. Kay kining panahon na sa 1798, kini nga pagpunting sa papa nga gipriso ni General Berter, tama? Sa pagkahuman sa 1260 ka mga tuig kaniadtong 1798. Kay ang 1260 natapos sa 1798 ug tukma pod kayo niadtong 1798 ang papa gidakop ni General Berter o gipriso og dito sa prisuhan namatay kini. So tukma kay ang giingon sa Biblia 1260 na 1798 natapos ang 1260 og sa 1798 gidakop ang papa og namatay didto sa prisuhan, na didto siya namatay sa prisuhan. Ang pagkaayo sa makamatay nga samad mao ang pagbalik ni Mussolini sa papa ngadto sa trono sa Roma nitong 1929. So mao na des pinadayagtrisi kung atong basahon kana nagiingon diha nga kini siya nga mananap nasamdan pero wala namatay. Kay niadtong 1798 sa dihang gipriso ang papa namatay dito sa prisuhan. Wala pa ni puli diha dayon niya kinipuli pa man ang pagbalik sa papa nito pang 1929, na 1929. So kinsa nga papa ang nipuli? Si Mussolini nitong 1929. So wala namatay man ang gihulagway sa Biblia ang mapintas ng mananap nga nasamdan unta pero wala namatay. Tukma nga naigo diri sa papado nga Roma. So ilalom sa tratado sa Lateran pinaagi sa konkreto o kasabutan ni Cardinal Gaspari ug Benito Mussolini. So mga kaigsuonan, mga higala ko, naglaom ko nga nalamdagan gamay ang atong pangunahuna kung maghisgot kitag marka sa mapintas ng mananap. Naklaro nato karon nganong gitawag silang mapintas ng mananap tungod kay ilang kinaiya sa pagpamatay sa daghang mga katawhan dili kinaiyag tao kundi dili kinaiyag mananap ug nitukma usab sila nga giingon sa Roma City 25 nga gamayng sungay pero mosulti siyang batok sa Dios, batok sa landong uyamot ug siyaw sab sa dihang iyang pagsulti nini gipamatay ang mga katawhan sa Dios. Matod po sa records kasi science daghan nga mga libro sa mga historian miabot sa 50 million ka mga katawhan ang nangamatay sa tibuok nga kalibutan sulod sa 1260 ka mga katuigan, na sa pagkamatay sa papa dito sa prisuhan. Naundang ang ilang pagpanglutos, ang kagawasan sa pagtukod og relihiyon niabot og sila nagapadayon lang gihapon og ang ilahang nasugdan sa pagbantay sa adlawng Domingo napundar og nibarog og daghan kaayo ang mga relihiyon sa dihang adunay nay kagawasan sa pagtukod og relihiyon. Ilang gipili ang pagbantay lang gihapon sa adlawng Domingo nga maoy gihimo sa Iglesia Katolika Romana
nga balaod nga giusab ang kasuguan sa Dios. Ug gani daghan kay sa mga tawo karon, mga protestante nga ilang gikalaban ang Iglesia Katolika Romana pero wa nila masayre nga ang ila din pagbantay sa adlang Domingo ang nagpasiguna ana mao ang Iglesia Katolika Romana, mga kaigsuonan. So naglaom ko nga nagsabutan ni ana ato na usab kini sumpayan sa sunod aron ato gyud makita maklaro nato kung unsa gyud kining marka sa mapintas nga mananap atong tun-an usab pagpadayon kini bitaw 666 kung unsa magili siyang 666, mga kaigsuonan. So hapit na gid tag nagkalalom ug nagkalalom ang ato nga pagtulun-an. Naglaom ko nga ikaw kanunay magasunod niini bisan sa kamubo sa panahon nga ato nga ihatag. Apan salamat sa Dios nga nakahimo kita sa pagmensahe pinaagi niini nga social media, mga kaigsuonan. Daghang salamat o hantod sa sunod, mayong adlaw.